Gisusi karon sa LTFRB ang mga picture niadtong pampublikong bus nga dunay mga pasahirong naghigda sa agianan. Taliwa kinis gingos gagapan niya batok sa no standing sa mga bus nga mo kunoy naghigda na lang sila sa sud. Ani ang report ni Nico Serino. Karong bag-o gipahibaw sa LTFRB 7 ang paghingusog nila sa kampanya batok sa overloading sa mga buses. Buot pasabot, idili na ang standing sa mga bus nga magbiyahian sa probinsya. Ang LTFRB, kung makadakop sa mga malapaso niini, mo issue og IRS o inspection report summon nga may multa nga 5,000 pesos. Pasabot ni Director Eduardo Montealto Jr., katuyuan nila niini ang pagsiguro gyud sa kaluwasan sa mga pasahero, labi na sa mga lagyo nga biyahe. Wala mo po nagreklamo diri sa mua. Nadunggan lang nga, nagreklamo daw. Wala tayo mahimo kay ang amo magyong concern ang mga pasahero. Secondary running operator sa driver na magita sa atong mga pasahero, atong safety gud atong gihuna-huna. Niadtong weekend, may na-post nga mga hulagway sa social media niining usa ka bus. Kay kuno bawal naman ang standing, mao nga ang mga pasahero nang higda na lang. Miimbestigar niini ang LTFRB apan matod ni Montealto, wala sila'y nakita nga kalapasan. Ang maong bus pabantayan ug nagpaabot sa may pantalan sa Hagnaya dihang may mga pasahero nga nang higda sa aisle samtang naghuwat sa biyahe. Wala sila'y violation. As to overloading, wala nag-overload. Dayon, sa safety po sa mga pasahero, wala po nag-violate kay wala man ang sakyanan in motion. So wala galihok. Giklaro sa LTFRB sa no standing policy, wala hinoy-labot niini ang mga bus ug modern jeepney nga mobiyahe dinhi lang sa syudad. Katugtan rasab sila nga adunay magbarog nga pasahero. Matud pa, tungod kini kay duol raman ang biyahe ug dili sab makapakusog pag-ayo dinhi sa dakbayan. Kay dinhi raman na sa downtown, not exceeding 15 kilometers. May bus ay pwede na po. Kung nga sila hawiranan, pwede nga po na sila. Allowed na sila. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.